presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigay po ng inyong Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan o sa tanang mga kaigsuunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Gogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga sasing. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Sasing. Kini akong problema bahin ni sa mong silingan ba nga luoy lagi taon kaayo, unya kay nangayo man og tabang, unya kay magiluyon man kay ni akong bana iyang gitabangan. Pero naunsa ba nga na problema naman hinuon mi? Aron inyong masabtan no akong sugilanon, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. You told me that you love me if I never change. Mare, Kinsaron, oy! may adlaw ni mo dia, Mare. Di maayo ka nagsabog-sabog ka sa kong kanta! Ay, hala pre, gido! Hala pre, sorry pre! Dali, suod nga rin pre! Ikaw, madena pre, oy! Asa Dali. si Parilan to'y, Mare? Ay, naas taas pre! Ako sang tawgon kaliyot ha! Palihog ko, Mare, ha? Sige pre! Dong Lantoy, Oh, dahi, ano? pinakong natug ka. Kung ano'y naasi pare, gido, nangita ni mo. Ano naman? Amo to sa tuyo, at tuaro ni mong mahibawan. Ay, manaon ako. Daliti sa gisnag dito akong kumpare. Ikaw kay kita bray mo ato sila hap. Snackon kita anak nila. Ang sama sa ipasnacks niya, dong? Ikaw nang bahala dito. O sa mga tuyo ni mo na ako, pre, ha? Murag problemado mo kay ka. Lagi, pare, kining yuta nga ni pre ba? Imo to ni tanan din ni pre? O, dili pre. Wani kabot saktari akong yuta ni tao. Mau ba pre? Ganun ta, ha? Naamsan ko yung mga isuon, ang ubang yuta ni sa ako sa isuon. Gibahin na mo na mo, pre, pagkamatay sa mga gidikanan. Ganun ta? Mau ba pre? Ganun ta, pre? Murag, doon na magkay problema, ha? O sa man, pre? Doon na, pre. Nga lagi, pre, problema. Misa mong gipuyan ka ron. Murag ka kay lakon. Pre, pabalino na mis tag-iyas yuta, pre. Kaya mong gitaan, ang gitaan, kaya mong giabangan nga. Bye ba? Kay gamiton ko nun sa tag-iyang yuta. Mao ba? Malagi, pre. Unya, naginumdong ko nga may dako mong yuta din ni pre. Mao nga, mohangyo lang. Kamay lang, pre. Pwede ko makataro. Tukol ko diya, bisag barong-barong lang ba? Payag lang good para nalang si taon may kapuyan, katulgan sa kong pamilya, pre. Luoy gitaon kay mi pre, luoy kayo. Luoy, inom sa kanang kaping mata pa nga kaya kag ipaglaban para makahunahon na kag tarong ba. Murag sukwahi ang ganang tarong imong hunahuna ron. Bisag gamay lang. Luoy, mao pre. Gamay na nga luna ba? Luna. Kanang katukuran na nga paypaya good pero bali na mi kanang malos-luwas lang mi gamay pre. So nagkinahanglan kag luna. Luna. Na may luna diha, bitay. Sige, magtukod. Asa ka dapit gusto tukod? Ya, okay rin mo, pre. Naunsa ka na na, punuos manggaon. Indot ka na diya, kailan dong? Amo ba, pre? Amo palit siguro ka ng kawis kuko, pre.
Ha? Kasi kawis koko. Kahoy nga kuko ba? Naku ba kawis koko. Naku ba sug-sug ka. Kuan. Panisogsin, prato, pra. Way problema. Okay, pre. Tanaw na ko ni mo tabangunon kay nang dagway ni mo eh. Nyay mo ni nagtan takiang pa gyud ka. Unsa kay mga materialis matuko di mo payag-payag pre, palit kag gawis koko. Kuko. Nya mo palit sa kagsin pare atop. Oh, atop lang gud. Ay, sige, salamat kay pre. Oh. Okay, problema pre, sige. Ako nang iatang nimo. Kanang imo. Ani, pasalamat ko nimo nga maayo kay ka mudaghang yo. Luoy kay kag naong para mudag kita. Giluwas gyud ko nimo pre. Iya, giluwas. Salamat pre. O, unsa dong? Papahawao na sila si Parigido sa ilang gipuyang bay? O lagi day. Luoy kay spray gito taon. Naraban tayo yung mga anak. Laluuyan mo. Pero anong papahawaon man sila? Di na ilang bay, di ay? O kukuan, kining nagabang naman ko na sila dito day. Nagamiton naman sa tagiyang yuta. Di, mapugos yung isang pahawa diya. Mausad no. Unya ka samang kuno sila magtukod o payag. O, ugma ko no day. Okay ra? Anala, sige. Ang importante nga nakatabang ta. Mao lagi. Ako sad niya bitaw tayo sa tabangan nga magtuko din sa balay. Kay, kuan man, magkuha man siya panday. Bayad pa siya panday. Lisod kay siya. Kami lang pinigido siguro mamanday dia para kadigino siya. Maayo pa dong. Tabangunon gid kaayo na Tabangunon sila gid mo kayo. nang tabangan gid na nato. Oh, day. Thank you, day. Nalipay ko sa gihimo sa kumbana nga gitabangan niyang iyang kumpari kay wala gitay kapuy-an. Mao nga naluoy man sad mi kay namgod sila mga bata. Unya, Pre Lantoy, may adlaw ni mo diya, pre. Oy, pre! Asa si Parigido? Ay, ito, nagpalit pag mga materialis, pre. Ganina raman to. Ani na tayo ito rin taot-taot. Sige, padagal niya ako sa imo mga anak kung mabot Parigido. Okay, tabangan ako sa pabarog sa payag. Sige, pre. Salamat ka, pre, ha? Ay, asa din si Marisasing? Kuan, tuwa sa luto, nagbay. Ay, nabalik. Tuwa sa bahay, nagluto. Mau ba, O, pre? para pa diod to. Maugyo kayo, mare. Ay, padagal ako sa bahay, mare, ha? Hapi na ko nakapalita siyang mga materialis. Wapam na yung mabot. Wa palagi mo abot, pre? Sige, mare. unya pila may sugilanon gitabangan gid sila sa kumbana nga makatukod dayon og payag. Ug unya, Pre, salamat yun kay dako niyo, pre. Dako gyud salamat, pre. Wa mi nagminyo. Ay, minyo. Ay, sa ninyo pa sa ay sa giwan. ko pasalamate kini man ako amigo si Bay Peter Dihos. Banta sa tapram lipay tawa. Kay sige tag kaguol. Nganta na, pre. Unsa Pre, Peter, ari Monsignor. Age, kanta ta Monsignor katong kanta ni John Denver katong Rose of San Anton. Okay, larga Bay Pet. Di magkakika nagduyog ka sa fire Bay Pet. Sige, larga. Deep within my heart lies a... Okay. Kayo. Salamat kay Pet. Thank you kay Pet. Pangumusta yung kumaida ha. Balisiras. O singer may ko sa St. Peter na siya. Choir na siya. Mayo na ilang St. Peter Choir. Dako, O nga, pre. Salamat kay pre. Salamat kay. Wag yung minimo pa sa day, pre. Salamat kayo. Ay, naun sa takilid ka may... Unsa ka mura wagi ka kumpare. Ikaw, pre. Ako, pre. Nga pa lang ko ikatabang, pre. Ako nagyatag ni mo, pre. Pero unsaon? Ustro masad kong wagi na hot. May kay tatay kumpare nga buutan. Pahuwaman na ni si Ato. Takon si Pari Lantoy kayo. Pre. Pahuwaman na ni si Pare Gido sa mong 16 years old. Ano mo Okay na ka sa mutang takiang na. Ayaw eh. Tinawag na, pre. Tinawag na, pre. Dako gigong utang ka, bubut o di mo lang toy. Unsa ni Ato bang gamay be? Ato bang Oh, you guys. Unsa mo kayo? Sige, pagay. Wala problema. Kita pinto na makikitar mo, mga kumpare. Unsa man na siya, eh. Di ba, pre? Pre, Pedro? Akong problema, iyang problema. Iyang problema, imong problema. Imong problema, akong problema. Sa laktod na pagkasulti, atong problema, ilang problema. Klaro yan. Maunay ginaingon, pre, nga, one for all. All for one. Na ako bang 3 in 1 ta? Na, kada kong kape. Kape! maayo kay nahuman gid ninyo ang payag ni Parigido. Oo, dahil kay niagi po Peter, tabang-tabang sila gabas sa itong mga putaw. Ay, lisod-lisod mo ito, gahim itong putaw niya. Napay, gigabas niya mga lipak.
Ya, si pare putok po, may tabang pagpanday. Di, si pare putok si Bay Pedro. may noon. Patok eh. Nindot Pakulan, kay is patok. nagtinabangay gid mo. Dali rin naman, day. Maunang nag-inom lang may kadakanta rin may paguman. Maayo! Mare! Pre! Uy! Uy, Marisa Asing! Dali ka rin, Maris. Suda ka rin. Salamat. Kini naghatod ko aning munggos, Mari, ay. Naglata man kong munggos ko, doon niya akong gitunuan. Dawata, Mari, oh. Ay, salamat kayo, Ani Mari, ha? Nagluto na di ka, Mari. Oo, naglata kog baboy, Mari. May maghumbaragog ko. Naghumba di ka, Mari. Oo, Mari. Agadit, Mari, ha? Ako pa rin ibalhin ang kuan mong sa panaksan, ha? Sige. Ay, kining Mari, kumusta naman mo din Wa mo maglisod? Ay, okay naman, Mari. May hinuon. Dira, Mari, Salamat kayo sa munggos, Mari, ha? Sige, Mari. Sige, atos ako, Mari. Sige, Mari. Salamat. Oo, ste. Sabi rin mo praksan sa lababo. May gili mo buak. Buak? Dawa man na buak. Ano ka kagisap? Pero din akong dali-dalig luto para makataon sila kay nagtuot ang wa sa lisudan. Pero pag abot ako dito, naghumba na hinuon sila. Aha. Ingon ka, way sudan. Lami man ganig sudan kay nato. Ngayon, gusto rin daw problema sa gawin sudan sila sa panihapon. Tungging natin kang ubay-ubay ang luto pansit. Ang sudan ba? Aron matagaan sila. Ano man? Sad ka, uy. Lami ka silang sudan. Lami day ha, mao din gisapot ka, ay nauaw ka, bida. So nagdadakag sudan para nila nya munggo sa imong gida og pansit. Nya di ay humba di sila. Uaw sa dagay sapot. Ay, dili na mo ibot akong ipasabot. Ay, Unsa dili na mo may yung imong isaputan gisaputan ako. Unsa man di ay? Sila, good. Lami kay silang sudan. Wag yun ka ingon na to ba? Ayaw sa glakaw. Hapit naman ni maluto ang humba pagdaari. Wag yun kasulti, ana. Sus, mao din nagtasiya sa tao nga itong gihatagan sa itong kaayo. Nga sila gani mismo di kay bang mo respetog hatag na to. Bisag mo ingon na lang unta ba? Pasensya na kay Mariha, gamay ra manggod akong gihumba, kani ra manggod. Hala no. Pero mag... Kuan? Nalimot silang kinsay ni tabang nila. Ay, kalma. Sabi na siya. Ay, na murang gawas na ng luhas yung mong ilong. Sa lukas ilong. Pasag di lang mo na sila. Kung sa ilahapo na. Sige lang. Ugma. Magumbas na. Bida kay. Basta gusto yung ka mukha ugumba. Dili kay maghumba lang. Dili kay maghumba ra. Magdesyon kawali yun. Aron makaabot sa ila ang baho sa kong adobo. Tan-aw na itong dili. Basta maglaway. Uy! Mitoy! Uy, Toy, ikaw na, Toy? Uy, day, sising. Day. Unsa na imong gikarga, oy? Kakot ka ni mga siminto sa kabilya, day. Siminto o kabilya, siminto no kabilya. Ang kabilya to pa sa babaw. Unsa na nimo? Magtukod kag bay? Ay, di magmud ni ako gon. Kuan, gisulan na kuan nila eh. Mao ba? Kakinsa day na? Kanoy gido. Ha? Kagido ba? Nung kanoy mo kan gido nga maguwang pa magkuan. Kagido ba? Mao ba? Hatod ko ari kay daghan man kog gihakod dito sa babaw. Sige na, ha? Sige. Kwartahan na dahil sila sa parigido kay nagpalit magsiminto. Kasi nagkapalit na sila gyuta og ilan ng tukuran o pag-umbay. Yamat. Nakadaog mo ka niglutos parigido? Unsa di? Nakadaog ba nagluto si parigido? Ambot lang kay nakadaog di ay. Mura man good kay nagpalit pag mga siminto og mga kabilya. Basi nagkapalit na sila gyuta daw unya tukuran nila bakumbay. Mao ba? Nakitaan magud ako sa bitoy nga nanghakot og siminto, gisugo ko na siyang parigido. Di ba? Kurtahan di sila. Basin kay nakapalit man. Ako mao day paniklan to nako. Kay nakahuwa mo to nako sa klibo. Ha? Usag libo? Wala ka magsulti lagi na ko ana dong. Ako kining isang nila bisaan mo siya nga bayran din niya ini kaugma. Nya wa pa man bayran hangtod karon. Kano sa niya giutang dai nimo? Atong mga usak simana mas siguro nakapin. Ano? Nya hangtod ko pa mabayre? Kag grabe good. Ako'y padingal ana be. Litsi man kana sila. Day sasik.
Ako lang to nag-observe ra gyud ko anak nila. Gitabangan na to sila kay nanginahanglan silang tabang. Unya karon nga murag haruhay na sila gamay. Huwag ipahibawag na nga unsa na sila. Huwag man sa tamaningil silang mga utang sa dinuon. Sige na. Pasagdi na sila na Nang ginawa ka naman. Samo kay yung kuan ta, arte-arte ta mo react ta diha. Mabayad mo na sila og dili, mas maayo. Pero di gihapon ta sila matunay og di sa bayad. Dili dong oy. Muabusa ng mga tawhana. Palingla ha, paningla bis utang. Og di ka makahimo sa pagpaningil, ako'y maningil. Ngika nila no, may lag sila ang magkalisod. Ako'y maningil nila. Desasing. Nakita na ko nga murag may problema ng gamay bahin aning mga tawhana nga among gitabangan. Pero feeling sad nako mga abusado sad og nilutaw gyud ang tinuod nga batasan. Unya to, Day, saseng! Day! Aso ni Bihan na. Lakaw tingali. Seng! Arsa ka, oy! Sa kusina. Man din sa kusina. Iyay, porbida, wag ka tumadtos lang pregido, no? Nag-ingon na ito siyang siyay maningil. Kakak ni Bihan na Ngitay yung samok! Suwaya na kong apas dito, may kinaas parigido ay. Maayo. Kaya nagpapanday dahil sila silang bay, gipasiminto na. Nalimot ka ni sila no nga temporary na ng ilang pagpuyo diha. Lain nagtaras ng mga tawhana. Duulon gay nako be. Pre! Gido! Uy, Mari, nasuroy man. Oh, pre. Nasuroy gyud kay nakoy gusto mo sayon gamay, pre. Ha? Tagsa-tagsaon lang nako, pre, haro dili ka maglibog ba? Nga naman, dagan na. Daghan kaayo, pre, oy. Ah, Una, gusto na kong usayon ni kay matod pang lantoy nang huwam kuno kag usa ka libo niya, nya ni saad ka nga imong ilisan ini kaugma. Pero murag hangtod karon wa man imo mabayre, unsaon man to, pre? Dili sad mahimo nga imo lang tong tablahon kay naginahanglan pud baya mi kwarta, pre. time para murag. Nganong ikaw may maningil? Nga di man ikaw akong giutangan, Mari. Ay, dili gyud pre, dili gyud ako. Pero ako mang bana imong giutangan. Di man to maningil ang akong bana. Ikaw unta kung tarong ka nga nituman kasi yung gikasabutan, nihatak unta ka. Nya wa man ka mutuman, di ako may maningil. Pero huwag kumutago, ha? Bidyo ka gamay rin sa kalibo. Gamay. Ha, gamay pa. Pero bisag sa kagamay sa usa ka libo, wag yapong kakabayad. Pagsulti lang di ka mo bayad, kay di na may maningil ana. Maglaro ay lang ta. Mas mahino nga. Di lang minimum paninglon, Mari. Baga agad ninyo na usa? Sige. Ayaw migbayri. Pero gusto na mo nga kutob na lang mo karong buwan na ha. Sunod buwan, kinahanglan, mamalhin na mo asa mo gusto mo balhin. Pabuwa o na minimum din, Mari? Oo, ngano di ay, wa mi katungod, amo man eh. Bida. Pre, lang to, nari ka diha, pre. Uy, naamo ko ka diha. Pabuwa o mininyo, pre? Si Sasing limutan, pre. Siya may magbuot tanan. Sige! Kung inyo mo nang kagustuhan, pawaon mo ninyo din sige! Bayri mo ninyo aning materialis nga mong gidapat ining baya, ha? Uliin mo ninyo ini! Uy, naparaw ka? Okay. Malugutang mo bayad mi, ana. Ngano, gisugo ka na mo pagpalit, ana? Aray ko. Huy, una sa tanan, wa ka manangid namo nga inyong ipatabahong inyong bahay. Wa mo yung mga respeto, oy! Inyong giabusaran ng among kaayo ninyo. Busa siguruan ninyo, ha? Nga mamahawa mo dinhi sunod buwan. Kay kung dili, amo ng abogado yung mapapahawa ninyo dinhi. Mo na among problema, kay bro nagpaugat gid sila. Unsa imong buhaton aron mo pahawa gid ni sila? Unsa man og kamo ang pasultihon? Sasing. Salamat. Salamat sa mga pagampo. Unya, salamat po di ay sa tanan nga mga tao nga na mista senyor Adepres. Pit senyor, bilitin pit senyor sa tanan. Kay murag taon-taon naman ni natong na-record good. Belated ha. Belated lang siguro or Fiesta senyor, happy fiesta senyor Santo Niño. Thank you. Daghan ako digo.
Daghag ko. Importante kay sila kinaminaw. Daghag ko di ko. Are, Doro, nanay mo, Doro, Kaya ang kaning Lutuban Toledo City no ni Honorable Arnold Galiste o ni Honorable Redin Cabrera. Aha. Ni Boy Are, Badjala. Boy Badjala. Malayo, magkagmayo, wala. Boy Boy, Bachala! Idi. Iri Abunanza. Si... Yung presidente senior Boy, citizen. patalingog ka ni Boy, kinsom ni? Boy Prahinog. Prahin ulit. Ay, ayos si Boy Si, kuan, si katumubutil. Mubo si Nanik Navarro, mubog til yang manok. Nakabiya ka itong Domingo, mubog Ano yung bubutil ka ba? Kabiya. Kalos kontra niya, ang kontra may namatay. Kuya Mari. Sige, Alpaco. Alpaco Naga Cebu, sila Delia Sailoon, Suprito, malanahi ni siya og mga uniform sa mga kabataan. Okay. Si Pini Sailoon, ang ganing atong amigo nga LA, barbershop, Pokok Talisay, Lino Ako Gido. Di ba? Ug sa choir atong sa choir na si Peter, St. Peter sa kana. St. Peter Choir og si Ma'am Aida. Balisero. Ate Pres, Okay, ang atong sender karong adlaw. atong sinder si Inday Sasing taon. Sasing. About ragon ni kani murag lisod-lisod gini Ate Pres no may tag na si makapa og sa programa nga kini akong suliran pwede tani ipada dito pero ni amin lagi pada ni gusto silang tambang nga hinanggaw. Pero tarong Usay na to. problema. Kuha na Ate Pres, naa sila silingan nga nihangyo lagi taon nga mapuyo taon silang yuta. So gipapuyo siyang bana kay iyang bana. May mga tao. Karon ambot unsang say kay abilidad aning mga iyang gipapuyo sa sila ha. Kay panilitan awan na luoy sa sing gihatad itong bunggos. Pag hatod ito munggos, sige lang mari, okay rin ka ng nagluto, naghumba. Ang yatod munggos, kay looy siya, pero humba ang giluto, kay lami ko kayong pagkaon, humba ko. Unya, pag kuan Ate Pres, na malit og materialis sa balay para itukod sa ilahang gimo nga payag-payag, unya, giilisan og dagko kayong mga kabilya na, Ate Pres ba? Simento, kabilya, lublak, para magtukod sila, nangutan na sasing, sa magtukod sila ba? Karon gipaningil sasing ang utang, kinakahuwa man Ate Pres. Pag paningil, murag ni Alma naman hinoon taon, tos gido siguro ito yung atong iyang bana ni. Gido. Gido. Ni Alma, di papawaon sila sasing Ate Pres, di naman sila pabayad naman sila materialis nga ilang gipagumpraon. Saong man nato Ate Pres. O sa mga itong ikatambang. Ako ikatambang ni Ate Pres, kinahanglan nga iduol ni abogado. Maong gitaw na ilang giingon Ate Pres, nga doon na kayuta, ayaw jud pabayi. Ayaw jud Nga pa. Nanangit sila. Nananggit sila, Ate Pres. Nga, nisugot. Nisugot ang bana, kaya ang bana, buutan mo kayo. Pero, wa sila mo... Gitaro mo speaker nga. Papuwi, amin, wa sila mananghid nga, padak nila lang bay. Diretso nila tukod og Awa sila may pila ka square meter ang ilang gamiton. gamay ra sad siguro Ate Pres kay paypayer mo puy-an sa ilang anak man kuno karon anang magkadako siguro kita. Ay. No mao ni ato ang May problema kay padakan. padak nila Ate Pres. So ako ana dai sa sing iduol gyud na ninyo sa abogado dai. Kinahanglan yung kaduol o abogado ana. Kay lisod man na inana magkalalis mo magkaaway mo sultihi ang abogado sa tinuod nga nahitabo para abogado na may sakto to imong giingon nga ato ta maglalis tubangan sa ko abogado. Sakto na imo Mao na. Duol lang gyud na dai kay og sa Bible pa mas bambina wala sa tarong Bible kay lisod ta butandog ta ng Bible nga dita kay bao kun sa mga verse kun sa mga bersikulo kun sa chapter ana dito lisod ta ng mga iba pero ato dantunan papatudlo ta ni Brad Shock o di pa Father Darwin Gitgano o di ba bisag si Father Josue kadun na pwede ra ta nato tawagan o di ba Father Tami Ugpo pwede nato tawagan nga magpatambang ta na sa Bible ba nga kadang sa tidarong paagi nga unsaon gyud na sila sa pagpahawa dina pero para nako Ate Pres pahawa ra man gyud na dito sila dia bisag unsaon nimo pa sila mag-abang di pa. oo man Pawaon sila. pawaon gyud ako ana pawaon gyud nimo day lisod ka na inanang kinaya day kamo na noy sad-an ana mao na maabot ang panahon nga kada tibuok yuta ninyo din ha ilogo na ada nila di ba drop Doy. Sa Peter Dihos ito kay na. Peter Dihos si Ma'am Aida Tampos kay bao da ana si attorney Rufil Banyok busy mo sa attorney god mao na nga dili Buen. Sir Buen sa Streeter Point Evening Edition kay duna or di ba tanawan ng mga vlog ni Sir Buen diha tanawa na party basig naana na naisgutan na ni Sir Buen ang mga party nga sama ni ana nga mutukod og balay niya di na lisod da papahawa kay magpabayad da
So, ano lang ito, Pres? Okay. Okay, wa masinday Bambina, pasensya mo ha. Salamat, ding! Pagsunod ninyo sa atong tulumanon. Kung ako ang pasultihon.